Nasangad ang usa sa mga fast craft sa Wizam Express sa kadagatan sa dakbayan sa Ormoc human gihapak sa dagkong mga bawod pasado alas 8 kaganinang buntag. Makita pa sa amateur video ang kusog na paghapak sa bawod sa nasangad nga Wizam Express sa Buanga 7 sa baybayon sa Barangay Alegria, dakbayan sa Ormoc. Kapin sa 40 ka mga sakay dini ang nalawas sa joint operation sa Ormoc City Rescue Unit, Bureau of Fire Protection o sa Philippine Coast Guard. Gihimong taytayan sa rescue team ang hagdan sa bumbiro aron makagawas ang mga pasahero gikan sa nasangad nga fast craft. Nahuman nila pag-rescue ang tanan nga sakay dini dulan 3 ka oras. Paingo na unta sa dakbayan sa Sugbo ang fast craft apan nakasidati kini og problema sa makina. Gikan sa pantalan, gianod sa bawod ang barko ug nasangad sa baybayon. Kung nahiagom sa mga pagbaha o pagkaguba sa pipila ka mga panimalay, ang dakbayan sa Sugbo ug Mandawi ni atong pagkuso-kuso sa uwan, usa ka buhawi ang nakit-an didto sa Danau City. Apan sa kinadibukan, way dakong kadaot gay kraho sa lalawigan sa Sugbo. Dennis Tanok, Sugin Limi. Ang pagkatumba sa dakong punuan sa akasya ni atong Biyernes sa gabi dito sa dakbayan sa Naga, mao'y labing dako nga nasinating katalagman tibuok kalawigan sukad nga natagamtam niini ang bati nga panahon. Kini ang gibutyag sa pangu sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, Neil Sanchez. Gahapon, nintuyot mi sa south area up to Alegria. Wa man tay nadawat nga mga reports mga napiktuhan sa baha or na kuan na igo unong nagrabihan ba. Nakadawat usab si Sanchez kagahapon sa hapon nga dunay duha ka mga buhawi nga nakit-an sa kadagatan sa dakbayan sa Danau. But wala siya ingon naka-affect sa surface. Kaya sa ato akong mga contact po sa Danau City Fire and Rescue, nakita nila pero dito ras dagat. Nabungkag ra po gihapon. Gipaybaw usab ni Sanchez nga nagsabot na sila sa disaster management sa dakbayan sa Sugbo nga magtinabangay kun do naman gani mga kadaot nga maabot sa bisan asang parte sa lalawigan. Padayon karong giawhag ang tanang residente sa syudad o lalawigan nga magbinantayon kanunay sa posibleng maabot nga katalagman. Dennis Tanok, News 5. Mga mulupyo sa mga danger zone sa siyudad sa Sugbo, tukuran na gyud og condominium units sa siyudad aron ilang kabalhinan. Ang pundo alang ining maong proyekto dugay nang gagigahin sa National Housing Authority apan wa mahatagi og aksyon sulod sa 15 ka tuig. Andrea Patenia, Sugin Limi. Buot banhawon sa Department for the Welfare of the Urban Poor kung diwop ang ilang condominium-style socialized housing project aron himuon kini nga kabalhinan sa mga residente nga namuyo daplin sa mga sapa sa syudad. Niadto pang 1998 giaprubahan sa NHA con National Housing Authority ang 78 million pesos nga financial aid alang sa maong proyekto. Apan hangtod karon, wa pagisangat sa Konseho sa Dakbayan sa Sugbo ang resolusyon nga magtugot sa mayor sa pagpirma sa Memorandum of Agreement tali sa syudad ug NHA alang sa maong housing project. Gani gipakita ni Attorney Colin Russell pangu sa diwop ngadto sa News 5 ang dugay na nga layout ning maong proyekto. Duha kini ka 4-story building nga itukod sa Lorega Cemetery sa luna nga dugay nang naangkon sa syudad. Apan matud ni Attorney Russell samtang di pa maimplementar ang maong proyekto, evacuation usa ngadto sa mga barangay facilities ang ilang instruction ngadto sa 10,000 ka mga identified families nga nahimutang sa mga danger zone sa syudad. Dinalian nga sitwasyon ba kani siyang kalamidad na ang gistoryahan ini, so it's talking about evacuation nga immediate gid kayo, dili ni siya ingon nga katong normal lang nga i-relocate na natong mga tawhana. So ang nasabutan ni ana initially mo na nga naagay mga evacuation site para ana nila. Ang pagpabakwit sa 10,000 ka mga pamilya gimando sa mayor human sa sunod-sunod nga mga trahedya sa pag-landslide ug pagbaha sa syudad, human mibunok ang kusog nga uwan ni atong Sabado sa gabii. Kay numduman nga 7 ka mga balay ang nahugno dinhi sa sitio Paray, Barangay Kasambagan. Lingon naglalumba mig panagan kay ang kuryente ni siga man. Ang akong kahadlukan sa kuryente ug makadaon sa tubig di kami tanan furot ni. Muto nagsinyag ito nga buntag jud ni ato. Upat ka balay ang nangaguba sa Unit 3 Plaza, Barangay Kalunasan ug nabanla sabang ilang agianan. Kusog kayo man dili mo kon radyo pulse. Dili buwagay na tanang tubig di dako na jud kay ang tubig nga. Delikado. Samtang nahugno kining riprap sa sitio Santa Lucia, Barangay Guadalupe. Kusog kay ang ulan, ya. Dibuto ang among luyo. Ya,
nahibawa na namo nga wala nabungkag na ang amuang riprap. Gawa sa landslide na sinati sab sa syudad ang grabing pagbaha, hilabi na ni atong Sabado diin nahimong instant swimming pool ang mga kadalanan sa syudad, sama dinhi sa barangay Subang Dako ug Mabolo kung diin stranded ang mga pasahero ug naaberya ang mga sakyanan. Dili na bag-o alang sa mga residente dinhi sa sitio Magtalisay, Barangay Mabolo kining maong sitwasyon kung mubunok gani ang kusog nga uwan. Gani kung kutob tuhod ang baha sa akong gibarugan karon sa suok nga bahin ning maong sitio giingong lapas pa sa tawo ang gitas-anon sa baha. Mao nga panawagan karon sa mga residente ning maong sitio nga unta kahatagan og solusyon sa kagamhanan sa syudad sa Subo kining maong suliran. Wato na to nga mas mugrabe pa niya. Ngitaan nila natin solusyon nga unta minus-minus ang among baha diri. Samtang bisan nga hinayra ang uwan kagani ang buntag, naglunop na dinhi sa daan si Katuna Atubangan sa Zapatera Elementary School na daling girespondihan sa mga sakop sa Department of Engineering and Public Works. Tungod ni ini, gitahasan ni Rama ang mga miyembro sa bag-ong grupong REDS kung Reduced Danger Zones sa pagsiguro nga kanunay limpyuhan ang mga drainage systems ug ipaubos sa dredging ang tanang waterways aron paglikay sa baha. Andrea Patenia, News 5. Duha ka mga batang Subuanon nga na biktima sa human trafficking ang na-rescue sa kapulisan dito sa probinsya sa Antique. Ang babae nga suspect sa pagbugaw sa mga menor de edad na dakpan sa gihimong entrapment operation. King Perez, Sugin Limi. Usa ka 51 anyos nga babae nga nanag-iya og usa ka KTV bar ug gilambigit sa salang human trafficking gisikop sa kapulisan sa usa ka entrapment operation dito sa sitio Calaugan, Tibiao probinsya sa Antique. Nasikop sa mga sakop sa Regional Anti-Human Trafficking Task Force ang usa ka Virginia Maat, tag-iya sa Malls Beach Resort ug Lodging House dito sa Tibiao, Antique. Human gidawat niini ang 3,000 pesos nga mark money na rescue sa kapulisan ang duha ka biktima. Ang usa niini 14 anyos nga taga-Paknaan syudad sa Mandaue, samtang ang kauban niini nga 17 anyos taga-Dakbayan sa Danao nga nadani sa gisaad niini nga trabaho pagbantay og bata. Gipangita pa sa kapulisan ang recruiter sa biktima nga nang-recruit diha sa Dakbayan sa Mandaue. This man was promised of a babysitting job, but then pag-abot di ay nila dito, video okay di ay magtrabaho ang bata. Kapag-case against them for the recruitment also. Giangkon sa suspect nga naatlan siya sa kapulisan nga gibaligya ang duha ka menor de edad. Apan matud niya iyang gibugaw ang mga biktima kay gusto niyang matabangan nga makauli sa Sugbo. Sa time lang yung mga pagkinabukasan na gusto nila umuwi, nagkataon naman niya may gusto nila nausap sila, papayag sila. Ilan nun na nga, papayag sila dahil kailangan pera, makauwi sila sa Cebu. Pasakahan sa kapulisan og kaso ang suspect subay sa RA 10364 kon Expanded Trafficking in Persons Act of 2012 sa Dakbayan sa Mandaue. King Perez, News 5. Cebu City Police nagtuo nga dili na interesado sa pagsangat og kaso batok kay Cebu City Councilor Jerry Carillo ang pamilya ni John Nino Pugoy, ang 16 anyos nga batanon nga gingong gipukpok sa ulo ni Carillo. Ryan Sorote, Sugin Limi. Hepe sa kapulisan sa siyudad sa Subo may pahibaw nga wa na motunga alang sa pagreklamo ang tagtungod sa biktima sa giingong gihapak og batok ni Konsehal Jerry Carillo sa ulo. Mato ni Senior Superintendent Mariano Natuel Jr., hepe sa kapulisan sa siyudad sa Subo, nga dili na interesado ang pamilya sa 16 anyos nga si John Nino Pugoy. Wag nagtunga diri ang parents no ni sa katong victim. So I presume they are not interested in filing a case. Samtang gitiwas pa sa homicide section sa kapulisan ang facial composite sa suspect sa pagpatay o paglugos sa 20 anyos nga tomboy ni atong Sabado. Base sa investigasyon sa kapulisan, tulo ka mga batanong lalaki nga tigamitan og rugby ang milugos sa biktima. Gisusi pa usab sa kapulisan ang laing anggulos kamatay ni ini lakip na ang pagtuli sa dalaga. Sila yung mga picture sa mga probable suspects. Mga rugby boys. Sa laing bahin, nangay ang kapulisan ng raincoat aron magamit sa pagsuporta sa lokal kagamhanan sa pagresponde sa mga katalagman. Mihangyo si Natuel sa Police Coordinating and Advisory Council nga hatagan ng kapulisan og mga sakop sa sitom ug mga kapote aron magamit nila karong tiguan. Si Chairman General Elizalde
that at least katong mga 30 ka unahon to katong mga 30 ka personnel na PNP nga ma-provide dayon og ko. Ryan Sorote, News 5.